Sa ngalan sa mahanok sa anak ug sa Espiritu Santo. Daygon ka og himayaon. Amahan sa imong paghatag ka namo sa imong gugma niya kang Kristo. We magnify your name, Lord Jesus, for the light that you're bringing to our life. Because through your presence, you manifested to us the true love of the Father that brings us hope. Bisan pa sa mga panghitabo nga among giatubang diha sa kinabuhi, mga kalisdanan, itagaan kami sa kaisog, sa pagatubang, sa mga pagsulay. Balang Espiritu, uban ni kanunay kami diha sa among pagpanaw aron dili kami madaog sa among kahadlok. Salamat o Ginoo.